Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena kang San Judas Tadeo. Diyos ko, ania ako sa imo atubangan, nagdala ang akong kalag maitong nga buling sa akong mga sala. Dili na ako tako sa imo pamation, ingon man na dili na tako sa imo panabang. Apan sa asa ko paingon, Diyos ko, kung dili kanimo ikaw nagtawag usab sa makasasala, tungod ka na ako gitugyan mo ang imong mga anak sa kamatay nga labing mabangis. Oo, tungod sa akong mga sala namatay si Jesucristo sa krus, masaligon tungod sa kasakit kamatayan ni Kristo. Aniya ako nga puno sa pagbaso sa mga tubangan. Ihalad ko kanimo ang lawas ni Jesus nagtusak sa mga samad, ngayo ko pasaylo sa akong mga sala uban sa mga saan na dili na magpakasala pag-usab kanimo, O Dios. Pamatiya ako, duwata ako pag-usab sa imong grasya. Amen. Pag-ampo sa mata ng adlaw, may mayang apostol ni Kristo, San Judas Tadeo, talagsam mananabang ni atong naghimutang sa kalisdanan nga atong kalauman kanimo modangop ako aron sa tungod sa imong panabang nangabot sa akong mga hangyo ug mga tuwaw pat kitabang ato sa Dios. O dakong apostol nga tanan sa daghanan nga angkon sa imong mga panabang kanimo, midangop ako uban sa paglaom ug paghigugma tungod sa imong pag-ampo. Gipaabot ko ang panabang, isipa ako usa sa imong mga deboto, ikabot ako sa grasya, gipangayo ko kanimo niining nobena kun ugaling angay man sa labing dakong himaya sa Dios kayon sa akong kalag. Pag-ampo sa katulog ka adlaw, may mayaon San Judas Tadeo sa adlaw-adlaw nga tubo sa gugma ngadto sa imong Dios nga magtudlo, ipangita usab nimo ang pagsiga sa uban nga sa kasing-kasing diha sa maong gugma. Imo ang usa ka siga sa maong gugma mudagkot diha sa akong kalag, ug usa ka dako nga maayo nga putli nga gugma ngadto sa Dios nga makabot sa pagpasaylo sa akong mga sala ug sa grasya nga sa dili nga gayud pagbalik sa pagkasala sa bisan unsang sala sa akong Dios sinaot paunta. Katapusang pag-ampo. O dakong apostol San Judas Tadeo, tinun-an sa hinigugma ni Jesucristo nga aron siya ipagpakita sa gugma nga giabaton niya na kanimo. Gitugyan ka sa gahom sa paghim sa mga katingalahan sa akong mga kaayuhan sa imong mga deboto. Aniya ako nga sa dinatugan ng kalag sa kabugat sa akong mga kagulanan, ikaw ang kadaghanan sa kaayong mga kalag nga gitabangan gumikan sa imong mga makusganon. Mga pag-ampo, dili mo ako pagbalibaran, kung dili imong dunggon ng pamation, gibatunan ko sa hugot nga paglaom. Badangat ko ang akong gipangayo kun alang sa himaya sa Dios ug sa kaayuhan sa akong kalag, samtang ako o higugmaa nga mananabang ko San Judas Tadeo, pangitaon sa pagsunod kang Jesus, pinaagi sa usa ka kinabuhi nga santos sa paghimo ug mga buhat sa pagigugma sa akong isikataw. Ikaw dako nga matagan sa mga na nagtawag kanimo, inubanan sa mainiton nga pagtuod ang imong pagkita sa Dios, ang akong gipangayo sa ingon ni Ana, gipaniguro ko na sila sa pamation na madangat ko ang grasya nga akong gipangayo nining nobena. Amen. Amahan namo manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka na ang imong gingarihan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw yata ka na pero adlaw pasaylo kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nagasala ka na mug dili kami itugyan sa panulay, inunualo sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, siyang makasasala karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Gozos. Alagad nga may mayaon sa Ginoo ug dalangpan sa kalisod namo, ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Si Jesucristo ang atong Ginoo, nagsugod kang Santa Brigida de Suiza,
gipangayo sa panabang nimo aron pagdangat sa gitungang grasya. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Sulod sa daghanan katuigan ikaw gayud nabantog ug giila tungod sa kanunay nimong pagtabang ni atong mabasulon sa makasasala. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Sa dinhi pa ikaw ang sa kalibutan o sa nagsangyo sa ebanghelyo. Dan ang buhat mo sa Dios kahimut-an kay daghan mga tawo nagkabig nimo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Si San Bernardo Abad sa Clarabal nga nahimong alagad yung maayo sa imong relikya nagtipig nagmahal kay kini nakatabang kaniya pag-ayo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Apostol mal ikaw nga langitnon manlalaban nga ana sa kalisdanan sa takna sa kasakit ug kasangpiton sa nagkinahanglan sa imong pagtabang. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Santo sa Dios kay gihatagan sa mga matahong mabertid langitnon. Busa ikaw mahimong panig-ingnan sa tanan kanimo nagdebosyon. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Dalangpan man ikaw nga matuod sa alaod nga kalag sang piton nga biniyaan giluwas mo ang sa kalisod ug gilipay mo hangtod sa kamatayon. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Nabantog na ang imong mga pagkasantos bisan dinhi pa ikaw sa kalibutan ug sanglit abyan ka maayo ni Jesus sa pagmilagro ikaw niya gitugahan. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Dan kami nga masalaypon modangob kanimo nga mga liupo busa aron sa sala namo pasayloon sa Dios kaming tanan ni ampo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Alaga ni mahimayaan sa Ginoo dalangpan sa mga kalisod namo. Ikaw ang apostol na mananabang sa tanan ng lisod ug biniyaan. Iampo mo kami nga inahan sa Dios aron kami takos sa mga sa Hesus Kristo. Oremos. Kies no biatum chutam agnulosod no dors na veneris na prestidin sa Nobisyo Gloria Sepultoriam na Perpetuaviam na Preserva de Eliseo Pro kasi per Dominum nostrum Jesu Christum Filium tum Christ Ignasper na sikula sikulorum. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen.